Aso na to si Kuya Janrita. Nga naman. Pagtula. Naman to sa sagingan nila, Angkol. Rata, agto na to si Kuya Janrita. Ta. Kuya! Naalagi mo diri Yakas ka na mo kay magdula ta. Wa pa man ko nahuman sa akong trabaho. Iwason pa nako ni kay para matagaan na po kog sildo ni Angkol. Para nami pambalan ugma. Ikaw Ashley, pilay baon ni mo ugma? 20. Pilay baon ko ninyo Inday LJ? 20. Ikaw Pok, ikaw Kadong, pilay baon ninyo? Wala kay, wala man tay kwarta. Gani yan, tabang kanila mama o papa. Ikaw yan, pilay baon ni mo kwarta? Minta. Sa naulan ninyo oy. Sag wala mi baon kwarta, na basta nalay baon kanon. Okay naman sa mo nga wala mi balon kwarta. Ang importante na ami balon kanon. Ulit na mo dito ka kay mga laagan kimo ba? Pangita na mo sa inyong mama ron. May pagka na inyong gilaag, may paggitabang na sa inyong mama. Malipay pa na inyong papag mama. Lakal na mo kay magtiwas pa ko sa akong trabaho. Para masinduhan ko ni Angkol para na ako'y baon ugma. Para makapalit og sudan og bubas gamay si mama. Mangulit na mo, laagan kay mo ron. Oh, hi! Kakuya pud aning life, oy. Sige lang, antos lang ko ani karon. Puhon, makabawi ra ko ani. Mun karon, laban lang sa jud ko. Balag pobre, laban lang gyud ta ani. Saon na, pobre man ta.